Check. Mayong buntag kanatong tanan mga intensyon initong Santos nga misa. Alang sa kalag ni Edwin Tanio Jesus Inog Senior, Concordio Antonia Alejandro nagpamisa Maria de Roma Tanio. Alang nila ni Gertrudis Benigna Lucio Maria Samuel Leonora Ramel Lucio Felisa Kalagatanan nagpamisa Lumakang family. Alang ni Paulino Gisrel Hermogenes Tomas Iliocadio, Palavia o Kalagatanan, nagpamisa Miguelito Anshila Palier. Sa kalag ni Eusebio Sunsuna, nagpamisa mga anak. Sa kalag ni Basilio Pirosilio Jr., nagpamisa Mila and Basilio Senior. Kalag nila ni Camelo Emiliana Macario Percy Lorenza o Kalagatanan sa Purgatorio, nagpamisa Katrina Lopez. Pamisa pasalamat ni Santo Niño, Nuestra Señora del Pilar, Holy Spirit, Santa Filomena, o Tanang Santos o Santas, nagpamisa Katrina Lopez. Sa kalag ni Nemisio Indoy o Brigida Patigdas, nagpamisa Iris Lawrence. Sa kalag ni Camilo Emiliano Macario Percy Lorenza, o Kalagatanan sa Purgatorio ni Filomeno Diez, nagpamisa Brian Lopez. Sa kalag ni Carlos Pasiliciana Mamerto Carlito Gregorio Medina Senior, Leonela Gregorio Medina Junior, Norberto Higo Ugogo, Gina nagpamisa Jessica Lianos. Misa pasalamat St. Jude, St. Rita, Santo Niño, Holy Spirit, Santa Filomena, ang Tanang Santos o Santas, pamisa Brian Lopez. Sa kalag ni Camilo Emiliana Macario Percy Lorenza, kalag nga tanan mga santos ug santas, pasalamat. Naghala Trinidad Lopez. Pasalamat Santo Niño, Nuestra Señora del Pilar, Santa Filomena, Holy Spirit, Mother Perpetual Help, ug tanang mga santos ug santas, nagpamisa Trinidad Lopez. Alang sa kalag ni Regeno Albarico o Narcisa Albarico, nagpamisa Feliciano Albanio. Sa kalag ni Susana Erlinda Diego Paulino Olimpia Miguila Eugenio, nagpamisa Raquel Perisores Martina Perisores Ujima Torentio. Pasalamat Santo Niño, Mama Mary, San Isidro Labrador, Nuestra Señora del Pilar, Santa Filomena, San Vicente, tanang nga santos ug santas, nagpamisa Lumakang family. Alang ni Maria Victoria Amonia, nagpamisa GC Kevin Karen. Pasalamat sa adlaw na tawhan, ika-38 sa birthday sa mga grasya nga nadawat, nagpamisa Grace Panerio. Sa kalag ni Jose Mary Flor Lucia Nicolas Junior, Nicolas Senior, Kunkoy Maria Joan Richel Marites, nagpamisa Matet Candia. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat, mayong panglawas, pisa usab alang Santa Filomena, Nuestra Señora del Pilar, sa mga grasya nga nadawat, ang pamisa Lynette Basan. Sa kalag ni Filomena Ortiz Sarda, nagpamisa Bana o mga anak. Misa pasalamat sa adlaw nga tawhan ni Diane May Reducto, nagpamisa Divina Badelio. Misa pasalamat sa Santissima Trinidad, Santa Ana, Santa Catalina, Santa Filomena, San Vicente, Santo Niño, inhas ko nunay panabang, tanang mga santos ug santas, nagpamisa Divina Padilio. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, labi na sa mayong paglawas akong inahan,
Lourdes Celebrado, nagpamisa Ninia Amor Celebrado. Misa sa kalag ni Anastasia Ilidario Rolando Nida Leo ug tanang kalag, nagpamisa Los Florencio. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat labi na sa fast recovery ni Lourdes Pamulagan Celebrado, nagpamisa. Pasalamat Mama and Papa. Alang ni Eleuterios, nagpamisa Lydia and Arnolfo Blanco and family. Sa kalan ni Narciso Hospicia Gaudencio Florencia Jose Henry Mercon John Isabel Placido Hinaro Dilia Dolores Diosa Karen G. Tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa Grace Ayuman Gantiga and family. Alang sa kalag nila ni Ramon Fe Aileen Alin Corazon, Anisito, Alfreda, Cipriano, Mamerta, Maria, Cirilo, Emigdio, Dominga, Eulogia, Roque, Corazon, Bornia, Filipa, Salvador, Florentino, Gaudencio, Junior, Elena, Josephine, Leticia, Connie, Ricardo, Junior, Lucia, Purificación, Basilisa, Gaudencio, Senior, Dimiteria, o gilabi na ang kalag nga wala na naghandog sa kalag tanan sa purgatorio ng pamisa Simuan o LL. Sa kalag ni Danile Gantiga, nagpamisa Chris Ivan Gantiga o pamilya. Sa kalag ni Ramon Fe Aileen Corazon, Anisito, Alfreda, Cipriano, Mamerta, Maria, Cirilo, Emigdio, Dominga, Eulogio, Roque, Maria Corazon, Bornia, Gaudencio Junior, Claudine, Elena, Josephine, Leticia, Connie, Ricardo Junior, Lucia, Purificación, Basilisa, Corin, Vicente, Dimitria, Gaudencio Galang tanan nagpamisa Susan and Shaing AJ. Sa kalag ni Emigdio, Dominga, Alfreda, Cipriano, Ramon, Corazon, Florentino, Mamerta, Cirilo, Maria, Vicente, Magdaleno, Maria, Eulogia, Roque, o Leticia, nagpamisa Magdaleno, Diola. Pamisa, pasalamat sa Ginoo sa tanang mga grasya nga nadawat Irina sa ika-37 nga birthday ni Arwen Dawa, nagpamisa asawa o anak. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat Santo Niño, Santa Filomena, Mama Mary, Inas Kanunay Banabang, Nuestra Señora del Pilar, Sacred Heart of Jesus, nagpamisa Beatriz Sinarelios and family. Sa kalag ni Alfreda Obera, nagpamisa Lilia Lopez. Sa kalag ni Restituto Basilisa Roque, Margarita Candida, Abdias Tranquilino, Ponciana Anaclito, Latina, Rafaela, ug tanang kalag nga nakalimutan nagpamisa Beatriz Sinarelios and family. Pasalamat sa mga grasya gikan sa Quezon family. Pasalamat sa San Isidro Labrador, Santa Cruz, nagpamisa natong Manggubat and family. Sa kalag ni Marcosa Abelia o Carlito Rentuma, kalagan tanan sa purgatorio, nagpamisa Milagros Rentuma and family. Pasalamat sa ika-50 nga birthday ni Maria Luisa Quinto, nagpamisa Rufo Quinto and family. Sa kalag ni Calixta Ragusta, nagpamisa LP Rigonios. Sa kalag ni Filomeno Diaz, nagpamisa Flor and Boy Bagugais. Pamisa ala sa kalag ni Calixta Ragusta, nagpamisa Wenceslao Ragusta and family. Sa kalag ni Alan Berhami, nagpamisa Flor and Boy Bagugais. Pamisa ala sa kalag ni Ingracio Regidor Jr., Lorenzo Piscadero, Maximo Ponce, Usuelo Piscadero, tanang kalag sa purgatorio ng pamisa Mayrin Regidor. Misa pasalamat ngadto kang San Vicente Ferrer, Santo Niño, mahal nga inhas kanunay panabang ug tanang mga santos ug santas halad gikan ni Misitas Bais o pamilya. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ng pamisa Mayrin Regidor. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa tanang adlaw sa ika-13 nga birthday ni Leo Charles Bais. Misa halad gikan ni Misitas Bais o pamilya. Pamisa, pasalamat sa Santísima Trinidad, San Jose, Mama Mary, Jesus
Jesus Nazareno, Señor Santo Niño, Santa Lucia, Santa Cruz, San Miguel Arcángel, Virgen sa Salvación, San Pedro Calungsod, Virgen sa Pilar, Santa Filomena, San Vicente, ug tanang mga santos ug santas, ug sa tanang kalag sa purgatorio nagpamisa Pablo ang Pamphila, Bitangga ug ang iyang pamilya. Alang sa kalag ni Leovigilda Serenio, Alihos Senior, mamilin ug kalag nga tanan. Pamisa alang sa kalag, ilabi na ang kalag ni Milagros, Renato, Silvestra, Pastor Irene, Gerardo, Miguel Arena, Vergi, Padelio, Rosa Licayan, Cristina, Robilin, Eliseo, Ramona, Benito, Timoteo, Phyllis, Sauro, Danilo, Cicero, Vicinda, Basilisa, Rebecca, Nonicaria, Isedra, Conching, o Floring, Gikan, Len Alicaya. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat, pamisa Tanang Santos ug Santas labi na sa Dios nga magkagahom sa tanan. Pamisa sa kalag ni David Lipo ug Ilino Mindaro ug sa kalag ni Rey Alicaya, Marcela, Agustin, Vicente, Jesusa, Marlene, Emmanuel, Astrid, Siriaca, Chuduro, Ricardo, Minerva, Rebecca, Lilia, Filomena, Rivera, de los Santos, de los Reyes, Ika, Nilin, Alicaya. Pamisa alang sa kalag na Jairus John Alejandria, nagpamisa ni Simon C. O. Pamilya. Mass petitions for Nina Laorden, strength, perseverance, a steadfast faith, and trust in God from her loving family. Ugalang sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na ang nahikalimtan. Ugalang sa tagsa-tagsa nato pagkagtuyuan ng Santos nga misa, daghang salamat o mayong buntag ka natong tanan. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa gubat, mahimo kang among kami, batok sa mga kadautan, ug salitag sa yawa, gapuson unta sila sa Ginoo, nangamuyo kami, o prinsipe sa mga langit mong hukbong, pinaagi sa imong Diyos nung gahom, itambok sa impyerno si Satanas, ug ang tanang daotang espiritu, nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapildihan sa mga kalag, maghari unta si Kristo, sa among kasing-kasing, sa among kabanayan, ug sa tanang dapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Hesus, ako imuha, ug ang tanan nga ako imuha, pinaagi ni Maria, imong balaan nga inahan. Sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ato karong hinulsulan ang atong mga sala aron maandam kita pagsaulog nining Santos nga misa.
ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagamom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma dili gayon mapakyas. Patalingbugi ang among pangamuyo, luwasa kami sa katalagman, ug hatagi kami sa tanan nga among gikinahanglan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Hinumdumi si Hesukristo nga gibanhaw nga kaliwat ni David sumala sa maayong balita nga akong giwali. Nagantos ako og gigapos gani og kadina sa kama sa usa ka kriminal tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus inubanan sa himayang dayon. Matuod gayud ang giingon. Kun mamatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kun mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kun ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kun kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay matinud-anon man siya. Pahinumdumi niini ang katawhan og pahimangnui sila atubangan sa Ginoo. Sa dili pagpakiglantugi, bahin ug mga pulong, kay dili kini maakaayo kun dili makadaot lamang sa namati. Paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo, ingon nga alagad nga walay angay ikaulaw ug magtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tudloy ako sa imong mga dala, O Ginoo. Tuloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Ang imong mga bagyo, Ginoo, ipahibalo ka nako.
kanila nga nagaamping sa iyang kasabutan ug sa iyang mga gimputan. Ang Ginoo makikigala kanila nga mahadlokon kaniya ug ang iyang kasabutan alang sa pagtudlo kanila. Tudloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Pangita ang gikarian, ug ang katarong sa Dios, ug ang tanan igadugang kanimo. Hallelujah, Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pinutlo gikan na sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Dito'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo. Busa miduol siya kaniya ug nangutana, unsa bang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanon nga sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugma ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Wala na'y sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang pagtutudlo sa balaod niingon kang Hesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglan magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog ug kinahanglan higugmaon niya ang iyang isikataw ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo pa ang pagtuman ni ining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang pang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalingkat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya mingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Nakoy na sugatan nga picture sa Facebook. Dugay na ni siya nga picture ug sa una nag-trending ni siya sa Facebook. Ug ang picture, ang naa sa picture mao ang duha ka giro. Picture A o picture B. Ang picture A adunay duha ka iro nga gihigot sila sa isig katumoy ang ilang libog, usa ka bisi ug sa matag tumoy ang mga iro gihigot. Unya naay pagkaon sa kilid. Nya ang
kining mga iro gustong mukaon sa pagkaon, apan dili nila maabot tungod kay naa may PC nga nag-connect nilang duha. Di sila makaabot sa ilahang mga pagkaon. And then, sa picture B, ikapoy na siguro ang mga iro. Moto nga ang mga iro, nag-share na lang o sa ilahang pagkaon. Ikaon nila ang ang pagkaon diri sa kilid, and then pagkuman dito na po sa pikas nga pagkaon. Nag-sharing na sila sa pagkaon. Napoy lain nga image mahitungod sa kuan. Ang picture A, lain na po nga image. Ang picture A, adunay atabay. In between yan ang tabay, kuan siguro ka ng bangaw, sa tawag ka na kuan ba, langub, or basta kay murag tabay siya. Kunya, between anak na ay plato nga na ay pagkaon, bitay nga pagkaon. Kunya, ang naglibot sa maong atabay, adunay tag-as kaayo nga luwag or kutsara. Taas kailangan kutsara nga maigo ra gyud maabot dito sa tunga-tunga nga naay dito sa plato nga naay pagkaon. Apan nagkuha nila sa pagkaon, dili nila mahungit sa ilahang kaugalingon. Kay taas mo tayo ang ilahang kutsara o katong luwag. Muna ang picture A. And then sa picture B, naghinungitay na sila. Ilahang ang kuhag pagkaon, naghingat, di pahungit nga to sa isig kakilid, kay taas mo tayo ang pagkaon. That is picture B. Ang maong mga picture, ang maong mga images, maybe naglagway sa heaven o hell. Ang A nga picture A, nagulagway kung unsa ang impyerno nga kinabuhi. Kung magtanaw lang gani sa kaugalingon, di yun magpabilin ng gihapon nga kuan diha sa kahimtang kahakog or kanang selfishness. Apan ang picture B, nagulagway sa unsa gayud ang langit, diin ang langit adunay panag-abitay, adunay sharing nga mahitabo, adunay gugma. Ang picture A nga mao ang patawag na ko nga image sa hell o impyerno, nagapahinumdom nga mao kana ang kuan kasultian nato. Kung magtanaw lang sa kaugalingon, maybe that is an experience of hell. And mao na ang picture B nga magpakita nato sa ang ulagway sa langit, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Matod pa sa ebanghelyo, dili halayo. Kung laino ni pagkasulti, duol ka sa gingharian sa Dios. Duol. Apan mas nindot gyud naa ka sa gingharian sa Dios, naa mismo sa gingharian sa Dios. Dili kay haduol, dili lang kay halayo or duol. Ang nindot yun, naa ka sa gingharian sa Dios. Kay kining mga sa ebanghelyo, ang mga Pariseo, ang kining mga magtutudlo nga buot, magtutudlo sa balaod, gusto ra gyud makiglalis kang Jesus. Gusto nilang tistingan si Jesus kung unsa iyang kahibalo. Apan mauna, giingnan sila ni Jesus nga haduol ka sa gingharian, dili ka halayo sa gingharian. Tungod kay kutob raman sila sa hunahuna. Kutob raman sila sa kahibalo. Lahi magyutong buhaton. Lahi ang kutob sa hunahuna, lahi pud ang pagbuhat niini. Maybe mahimo lamang kang naa sa gingharian sa Dios kung imuha ng buhaton. Ang kining mga magtutudlo sa balaod,
kutob rati sila sa una-una. Una-una nga pulong, kutob rati sila sa pulong sa baba, pero wala sa pagbuhat. Muna nga kaduol, apan wala pa maabot. Maabot ra kita kung ato ng gipuy-an, ato ng gibuhat ang ato nakatanan. Sayon na kay maingon nga higugmaon nato ang gihigugma nako ang Dios. Sayon na kay pagsulti nga gihigugma nako ang akong isikatawo. But then diha na nato ma-challenge, diha na matestingan ang atong kahibalo kung ato na kining buhaton gipuy-an. Muna nga kung maabot na gani nga panahon nga ato na kining gipuy-an, makaingon ta nga naa na kita sa gingharian sa Dios. Palihog, malindog. Nagkatigo man kita dinhi aron ng pagsaulog sa misteryo sa atong kaluwasan. Pangayoon ta sa Dios atong Amahan ang tuburan sa gugma nga iya undang dunggon ang atong mga pag-ampo ug busa sang tipon ta siya diha sa atong pagbuaw mingon kita. Mahigugmao nga Amahan, dungga kami. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan mahimo untang buhing ti mailhan sa gugma sa Dios dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga makabaton unta kitag mga pangulo sa atong nasod nga may dakong pagigugma sa Dios ug sa isig kaingon. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga higugmaon unta nato ang atong isig katawo sama sa paghigugma kanato ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga tungod sa ilang gugma sa Dios ug isig katawo, ang mga nangamatay makaambit na sa kahiusahan sa mga langit. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makadangat na sa kabanhawan uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Langit ng Amahan, himuha kaming mahigugma kanimo sa tibok namang kasing-kasing kalag sa labutan o kusog pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nagahalad kami kanimo Ginoo, santos nga misa, santos nga sakripisyo, ang among kasing-kasing
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining atong sakripisyo dawaton unta sa amahan makayagahon na sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, amo sa among paghalad ining mga gasa diha sa imong altar uban sa pagsalig ug paghigugma, himua kaming santos diha sa pagpaambit nimo kanamo sa imong kinabuhi ug pinaagi nining Eucharistia, pasayloa ang among mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tudhay ug makayagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimong kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa balig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagamuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigong ang nagaangin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos kining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, ikuha siya pa. Mipasalamat kanimo. Ipikas sa mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ningon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyong pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo na iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pag-uwi. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang, si Kristo mubalik langit. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan.
niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang o moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dag-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naon. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing kunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubot-on latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daingon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, o bihag kaniya. Gihatag na kanimo makagagahong nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang ikarian, ang kahulugan, himaya, angkon, sa Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong nasimbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mukalawag kanimo, apan ipamumon lamang og mamaayo ako. Ato karong himuon kining act of spiritual communion. Ako, Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ani ka uban kanako. Ug hingpit ko gihiusa ang akong kaugalingon nga kanimo. Ayaw itugon nga ako mahimulang kanimo. Amen. Kinabuhi ko,
O Ginoo, hatagi kami sa lawas ug dugo sa imong anak. Ug dad-a kami pinaagi sa imong espiritu sa pagpasidungog kanimo dili lamang sa among mga ngabil kundi usab sa among kinabuhi aron makasulod kami sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, amo Ginoo. Amen. Ato karong mga Gion ang Oratio Impirata batok COVID-19. Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuonan ug nahiaguman sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga kinahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug labdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios mong labdab. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya, mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang paglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa Ginoong Jesucristo imong anak nga nagapuyo nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iyampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iyampo mo kami. San Roque. Iyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iyampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iyampo mo kami. Siguro nakakita na mo sa post diha sa Facebook Pilarmina 55 ang mga giya sa pagsaulog nato sa Santos Camisa with the people na diha sa atong post. Hinaot na makita-kita na punta diri sa atong Santos Camisa. Karong Domingo mao ang kapistahan sa Balaang Trinidad o Holy Trinity Sunday. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. O manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo gipahibalo kang Maria. Ug nanamkon siya sa dalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Hania ang lipot sa Ginoo. Matuman diri ka nako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. ug ang pulong na himong tao. Ug nipuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Iampo kami Santa nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Ipabanaw sa among mga kalag,
aron kami nga pinaagi sa pahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madala unta ngadto sa maymayang pagkabanhaw, pinaagi sa mong Kristo nga among Ginoo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.